Bisan pa man sa ubos nga turnout sa mga nagpabakuna sa night vaccination sa Lapu-Lapu City, ang Local Vaccination Operation Center mitataw nga ipadayon gihapon nila kini. Siluan meron dina sa report. Atul sa pagsugod sa night vaccination sa Lapu-Lapu City niadtong Miyerkules, 24 lang ang nagpabakuna gikan sa alas 5 sa hapon hangtod sa alas 9 sa gabii. Ang Lapu-Lapu City mipasiugda og night vaccination aron pagdasig niadtong dili maka-absent sa ilang trabaho aron magpabakuna. Ang night vaccination himuon Lunes hangtod Biyernes, apan bisan pa man kun menos ang nagpabakuna, wala pay plano ang Local Vaccination Operation Center nga kini hunungon. Karon may it's too early to tell, no? Kay bago pa man gyud nato na launch ang program ba. Unya daghan-daghan na putag na bakunan, so it won't be a good measure og mo discount karon nga worth it ba. Let's give it a couple more days, no? Mula pas man hinuon gihapon sa daily target nga 3,000 ang mga nagpabakuna sa Lapu-Lapu City karong simanaha. Padayon usab nga bidagsa ang mga nagpa-second dose. Giklaro hinuon ni Attorney James Saison ang nahaunang pamahayag sa mayor nga mudawat ra og mga walk-in ang mga vaccination sites. Ang ipasabot ni Mayor is that if wa kay schedule, you can go to the vaccination site as long as registered ka, no? And then mo assure ta nga makater sila on that day. Bahalag wa sila schedule, but if mamasin sila sa vaccination site, ato silang i-cater. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.